sab-sab diya. Kuan ko sige pag jogging. Ato tay dula sa lambo niya. Buhiin na. Ay to gabi dula mi gabi. Buhiin na ba? Ulang may kusa. Ginoo, buhiin na ba? Kamu magali ba? Ug maibog mo na ako pagsulti mo, kabilbaran mo na ako, tikin na ba ako? Unang gadula tatong naging gabi. Buhiin na. Kondisyon kakwat. Buhiin lagi na. Mama sige mo pangahawid na ako nang gadali di ako. Wala pa kong gilabot nimo. Supod na ko uyab isip pangawid. Nakunsa man ka na, Ben? Maghikog ko squirt. Ug maghihikaw ka nga nang di naman ni magibat ni mong tiil nang di naman na ibat sa liog. Ako mo kung gisulayan kanina, haning liog nya, di mo ko kaginhawa. Sakit pa gyud. Mongha nila man tiil. Dok yo, Dok, may ngapon. Oy. Pwede ko mong i-abs yung mangod nga si Mayda? Nga naman David, makabuhi na ba ka na kumanghod? Makabuhi? Namatay na si Mayda, Dok? Namatay na si Mayda, walay ko kabalo. Lahi nga makabuhi ng imong bote pasabot. Sorry kay bro. Wala na ako bro. Kawat yun, ilag ka. What? Anong marunong kay ka? Ice cream mo. Wa? Mana? Litsi kang tawhana ka. Ay paginana, panguwat mo ng imuha. Ang dara oy mo ri oh. Dok, Dukyo. Ah, Di ba gayon ka na akong giubo ka? ah. Tara o, tambal. Unsa man ni buhok? Kana na, John imnig tubig. Unsa po ni nga klase nga buhok may? Kuha na nga buhok, Dok, bulbol. Dama kang pakatawo ka. Ay salamin na magarasan kayo na maparihan na nimong nawong. Dang garas. Boss! Boss! Umoy! Asa man sila? Nabilin sila, boss. Nahulag ba? Unya, nga naman ka dire? Dili matabang, boss. Dagan kay sila, dagan kay kontra. Dili matabang bunog. Talawan kang dako. Dapat kapabilin ka itong kapig sumbagay nila. Bahalag magkalumpay pa yung ospital. Dapat musukol ka. Boss, ug ikaw na sa akong sitwasyon, musukol ka ka. Dagan kay sila. Kung ako nasa imong sitwasyon, musukol ko, makipatay ko para lang sa grupo. Boss, kabalo kong isog ka. Kabalo kong musukol ka. Munang ako silang gidala dire. Sumaw na nilang lider. May, protektahin ko, may. Ipaglaban ko, may. Amo, ko ni mo. Kaya na ni mo, boss. Kaya na ni mo, boss. Isog ka. Dagan, daya, boss. Maisog man ka, boss. Ikaw na, mo, amo, isog ka. Tara na dai, manglaag ta. Sus dili lagi ko day kapoy ka na maglaag day nya maglakaw patagi kapoy na kay na kong tiil. Dili ta manglaka. Unay motor akong uya. Magamotor ta. Magmotor ko kay muyab. Oh, magamotor ta, magasakay tang tulo. Tala, mas maiban kita na. Tala. Siya sa maron. Tala na, babe. Yes, ano? Ako'y una. Ay naman ni siya. Ako yung dapat mo unahari na ka sa ulahe. Ako'y una day kay gikapoy ko kay Kurday. Mahadlo kong mahagbong ko makaturog niya ko na likod. Uy, ako man ang uyab. Gisuma na mag-ani day ako na pod. Bali, mga mangina. Ay, matubat. Ulahira ka ba? Babe, nako'y surprise ni mo, babe. Ako po, di na ako isulti ni mo. Kung saman, ikaw una. Ikaw sa lamay una. Dili dapat ikaw gid una. Dili, ikaw sa una naman kay. Ay na di magpulos ikaw una. Ikaw ra una lagi. Adi ani na lang or magdungan ta, magdungan na laman ta. Sige, 1 2 3. Magdungan Nakadaw na ko ta. luto, babe. Nakadaw kag luto. Surti ang kay nimo, babe. Babe, I love you, babe. Hinaw jud kay ko nimo, babe. Balo ka sa ko, babe. Hoy, Bobong. Oh. Tanaw, Bobong. Wala na naka-driver's license. Oh, nakuha na ako kanina. Maayo. Hala, kuyugi ko na. Asam ta? Kuyugi ko ba? Asa kanita? Mangita tag-asa ng night checkpoint. Tara. Yong, gadaot akong iro, Yong. Namoy, Pwede ka makadonate og 100, Yong? dili ra kumoy. Unsay dili? Dili ka mo-donate og kwarta na akong irong gadaot, Yong? Dili ra sa kumoy. Ganahan kag mga iro, dili. Ganahan. Nya nganong di man kaganahan mo rin para akong iro? Dili ra ko. 100 man na, Yong. Dili ka kahatagan para sa akong iro. Wa kay kaluoy. Dili ra ko ganahan mo. Mo mamugos man ka.
Ikaw. Nakapati ko karon. Akong iro namatay. Tungod nimo. Wala kay kaluoy. Tabang mo. Tabang. Tabang mo. Ipatay akong iro. Bunugan na ninyo. Isa, no sa mo kamay. Sige, sugdi. Isa ni galing ko dani. Ana, Napoy galing ko dani, napoy gipalit. kani nga re. Nagyapoy galing ko. Maunang wala kay amigo kay bati kay kag batasan. Dili ka kaduulag tawo. Ug kung sa kabati na imong nawong, mo pud kabati na imong batasan. Hala ubo ba ng tibok lubi? Hasta na ubo ba ng nangapagong oh? Rumapriyas mo ang pagtalumtom. Boy, Oy, Pen, gaon sa mga diha? nag-review ko kay muti kong exam sa civil service. Oh, maayo di ay. Pen, may pangutana rin ba? Nalibog ko. Okay. Kung si tatay ay haligi ng tahanan, si nanay naman ay blank. Ay sayon ra man amoy. Nasaan yung blank ane? Kung si tatay ay haligi ng tahanan, si nanay naman ay anay ng tahanan. Yan na pa may sumpay oh. Ang mga anak naman ay blank. Ang mga anak naman ay pisti ng tahanan, samot og tapulan. Moy. Ay, Naigapa. Unsa may gapa? Basta naigapa. Unsa gapa man? Naigapa. Unsa gani gapa? Ang imong ilong. Gapa. naunsa man ka day? Akong best friend ay piki kaayo day. Kay? Naman ko kay best friend sa high school sa una. Atong kay eskwela pa ko high school. Karon ng anak, unya kaluha. Akong pangayoon ng usa, di niya ayatag day. Piki kay Gyo, di lagi ko ganahan. Unsa man ay pagtuon nimo anang anak aning mong best friend, Itoy? Matay squared poy ako ba nagkatigulang ka wag yapon ka magminya. Mama di ay. Ay naman dili bina pwede kay nani o atong edad nagkatigulang wag yapon ka magminyo. Mag-unsa man ka og magulang ka. Kanang mga inaning pangidaro nato dapat na maguna-una na taginana nga nagkatigulang ta. Mong magminyo ta paras nako ako gaminyo ko. Nagkatigulang ko pero na ako'y asawa og anak sa akong pagkatigulang kunya ikaw kinahanglan gyud kang magminyo ka kay nagkatigulang ka. Kay maman og magminyo ko di na ko matigulang. Matigulang. Oh, mauna mo nang pasagdai ko. Oh, hello. Ay, naku! Basta kang bata ka.